Sa karon isunod nato ang prosesyon. Tung dili na mo koy sa prosesyon kay maghulat na lang tungod kay ang ilahang tuhod unya dili mo makakaya og luhod. Pag-agi sa prosesyon bisag muduko lang mo. Agi o respetar o pagsimba. Ako aning i-emphasize nga word pagsimba. Adunay dako nga diferensya kining ostiyas nga konsagrado nga atong isulod sa monstrance o sa mga imahen. Ang mga imahen are just representations. They are not gods. Dili sila ang atong gisimba, kundi ang girepresentahan. Pero ang monstrance, ang ostiyas nga atong isulod dire, is not anymore an image or a symbol. It is reality. Si Kristo na siya. Mauna nga dili pwede nga dili ta mo saludar o musimba kay dili na siya simbolo na. Mauna na ang lawas ni Kristo. Mauna nga katong adunay kaya nga muluhod gyud ta agi og pagsimba kay dili na siya representasyon. Ang ostiyas nga konsagrado is not anymore a symbol. It is a reality. It is Christ's body. Ang Ginoo na nato mauna nga atuas yang simbahon. So